Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sports News Blast. Sa baog na sa kusog, nagpakita og kahanas ang mga magdudula sa UB Women's Division o nag-edad nga 20 years old pataas sa doubles sa Pickle Fest Cebu 2026. Diin nasaksihan ang talagsaong teamwork, determinasyon o sportsmanship sa sulod sa court. Nasungkit nila ni Berdel Galon o Jamie Jorzan Intera ang kampyonato human sa ilang impresibong duha o lig-on nga koordinasyon nga nakahatag kanila sa top spot sa kompetisyon. Nakuha sa pares nga Bless Barbie Maiso o Gail Hannah Bersede ang first runner-up samtang nakabot ni Hazel Senisa o Jonilyn Alburo ang second runner-up sa maong dibisyon. Bisan pa sa pagkabag-o sa dibisyon, nagpakita ang tanang partisipante og kusog nga kompetisyon og talagsaong talento nga nagpamatuod nga padayon nga nagtubo o ng uswag ang komunidad sa pickleball sa Cebu. Busa alang sa mga mananaog sa Pickle Fest Cebu 2026, congratulations sa inyong tanan.